Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Mao ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe Lunas, Bo. and like kada pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Parang dili sila magkadayo ni Mateo. Seduce her. Make her fall for you. No. I want that tomboy dead. What? Yes. I want her dead. Hey, di ko mag-apil-apilan ng imong plano, ha? Imuha na. Okay, I'll go ahead na. Hey! Hey! Talawan. Pero, talawan man sad ko. Di man sa ko makahimo, ana. Kanahan lang ko nga mamatay na si Joe. Pero dili ko makahimo sa pagpatay niya. Di ka ko gusto nga mo puyo og prisuhan, no? Oh, sa imagination, pwede kayo. Oh, husto. Akong imagination na ako siyang ipakidnap. O ako mismo ang mupatay niya. Raw imagination. Bisan saon mo sa paglugnod, Jo. Dili ka na makapugong nako. Kay gigapos ang imong mga kamot. Tukong ti ka taman sa ginawa. Unsa na, Jessa? Di mal, imo kong kisingkaran. Bugo, mangguga. Imong gigapos ang ako mga kamot. Pero wa ni mo gapos ang ako mga tiil. Mga gago! Ganun mo ba ninyo ang pinagapos ang iyong mga tiil? Sige ma, kamot na imong giingong magod ma'am. Mga estupido! Gapusan ninyo ang iyong mga tiil! Gapusan ninyo! Dili ma'am. O sino mo? Puna na ko inyong bayan! Ay, man nang gitawag estupido. Bitaw. Mapaliban mong kwarta? Dili sa to nang higayon mamoy. Karabiho na mo ang kwarta. Bisa mo ni rami. Bitaw sa tawo ni mamoy. Kung kana pagtawag nimo na mo estupido. Sakit kayo na para na mo mamoy. Kung maganang gitamaka na among pagkatao. Dili na kabayaran og sapi mo. Sigurado mo? 1 million ang akong ipuno ninyo. What? 1 million ma'am? Yes! 1 million cash! Dili mi mamoy. Og useless basta naman nga. Imo mo yung bayaran kay Kaya yun na. kasi bata mo ng hostage. Ako na yung bayad mo. Nga na nakasibat mo siya! Tidak ka man siya ma'am saktang nakiglales ka na mo. Nakakita mo? Ta! Kita kayo mamoy. Kita kayo. Nga nung ka man ninyo pungi, mga buweset mo! Ano ba? Imo sa mga gitawag bisit. Da kami no si kanamo ma'am. Di pa kidnap ang ganito na ako ninyo! Hindi naman ako ipaikyas! Ay corruption ma'am. Ano ko sa gipaikiyas mo eh? Sino ba naikiyas? Nga naman eh! Ako manuta ng imagination? Nga nung failure naman yapon ko! Umagyapon ako siya mapatay nga imagination naman nunta! Ay so lagi oy tubag na ma'am. Trabida man kayo ng istorya ha. Ayun na imong kapalaran. Bitaw, bitaw. Hala, si Jessa? Oy, ganong nasinggit ba na siya? Napaso? Doon na to. Si Arabi ang usa. Ayaw na. Tiwalik doon sa siya. Ayaw. Nanay mga waiter nga miduol niya.
siyempre na, ma'am. Any problem, ma'am? Mga buset mo! Mga way ayo! Mga way gamit! Mga inutil! Mga gago! Saan itong sa? Mga bro, Ay, naunsa dito siya? kailan ka niya, ma'am? Oh, nga na dito siya. Ang put! Kahit sakit. Nya, pagpuntalan na mo, anong sa siya? Ibang hagkan mo niya. Huwag ko may gamit. Oh, Sakit ka mandugkan ma'am. Tinarong mo sa mong trabaho ko. Subisi mig maayo. Ya, inom lamig nga, uwi gamit, uwi ayo, nutil. naunsa man di ka to siya? Huwag ka to siya na tililing, ma'am. Pastila na unsa man kada ito siya. Nagyo to na itabo nga nung na nisinggit to siya. Di na ta mag-iskot niya, Lola. Oh, Makagubag adlaw. na ako'y duda kung naunsa to siya. Lola, Pasag diragog ko, pasulti a usa ko. Masulti, alam ko doon nas Lola. sige. Unsa man na imo isulti? Ay, nagduda ko nga nakakita to siya nato. Nya nitukar na pud ang iyang kasuya. Moto nga wa siya kaagwanta, nisinggit na lang. Pero, anong gitawag man niya? Way gamit ang mga waiter la. Magkalagot! Bisan sa akong kaugalingon nga imagination, ni-fail gihapon ko! Oh! Ingon na na bagit ko kadimalas! No! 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 No way! Mag-imagine ko balik. This time, si Mateo ang akong imaginon. Bisan sa imagination man lang, kami ang magkadayon. Roll imagination! Wow! Ni ako sa paypayon. Pag nagsunog ko og tupis. Kung makita ko karon ni Mateo, imposible nga dili siya maglaway na ako. Uy. Sila si Mateo ug Moana. Ug wow! Nag-swimming trunks sila. Ug oh, hulma kayo ang ilang mga oh, imagination rapi taon ni. Bisan ko si Mateo lang ang akong gusto. Pero, kay imagination naman ni. Pwede na nga silang duha ni Mon. Si Jisa. Oh, nakakita na sila na ako. Oh, muposing ko maayo. Kanang pinalian yun. Ako lang si Jisa. Hey, pasira ko. No way! Ako ra siya! Pasira ko. Wow! Did you hear that, guys? Iyalang ko ko. Oh! Ako ra siya! Hey, Matt! Wow! Matt, ha? Naglaway ka kaya nagtanaw na ako, ha? As in, literal, yun nga nagto ang imong laway. Jisa, naglaway ko nga nagtanaw ni mo. Ay, hello, eh. Kiligod mo sa tagmaayo ni mo, Matt. Oh, mura magkakit-kiton ako. Kakit-kito na ko niyo. Huwag dili lang kay kit-kiton. Kahapapo na kay kunim. Oh, Kagigutom na kay ko. Huwag giuhaw na kaayo kong dugo sa tao. Pasira ko. Hilaw, bro. Pasira ko. Mateo, pusay. Nganong may mga tango ka? Siyempre, vampira good me. Ulsa!
imagination ra! Buset nga imagination! Buset! Makalagot, uy. Wa pa man ko magka-get over sa akong imagination kahapon. Klaro pa kayo sa akong memory. Ang makahadlok na dagway nila ni Mateo ug Mon. Hi, Jisa. Hoy! Jisa? Ayaw! Ano ka? Ayaw pagduol ako! Ayaw! Nadlo ka na ko? Ayaw pagduol ako! Seryoso ka? Nadlo ka gid ako? Ano ba problema? Ayaw! Ayaw mapagduol ako! Ayaw! Bro, ngano to siya? Ambot! Nadlo pa siya na to? Mura ba siya nakakitag abat? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!